Thank you, Lord. Kana na may sudan. Thank you. Hello, ano na punta ning sayo sa kabuntagon aron sa pagsikay-sikay adto ta sa baybayon guys. Mutan-aw ta sa mga mangingisda kung daghan ba sila og kuha. Hala guys, aduna na po ni abot kinsa ka ani siya. Isdaan ba, Bert? Agap bugitag wa isda. Siya. Ala ko no, tingnan natin. Daghan. Sadang tumiyo ka. Kani? Beres to ni ano? Bana guys. Ini kuha guys, oh. May isda guys. Isda. Ini mga kahinang panaga. Ay guys, magsabaw day meron mo nang nagkuha og kamunggay. Hello guys. Daghan doy. Aw, kabuhi pag mga duha ka asawa. Hoy, simbako ka. Wa pa mauli ton. Mo ni ang mula basiro guys. Si Antonio. Antonio Lim.
Inatag guys, oh. Inatag lorito guys, oh. Inatag sa usang bulanon. Inatag ni Sano. Mapay pagikan sa panagat food na mo guys, oh. Thank you, Lord. Kana na may sudan. Thank you. Par? Hello, na isda. Dagko kaayo. Ka-vlog te, ka-vlog. Yes. Laoy. Shout out ni Lorian. Guys, kuha ni Lorito, guys. Unsa ang panagatan ni Doy? Sugi. Subig. Mao ni si Jam, mao ni. Punta ko dito na. Mao ni yung Subid. panagat, subid. Yung ano katulad. Ganun ang buntag day yung kuha. Tay tulura ka po puti na. Ah, tulo kay ingon anak pon. Pansikol o kuan. Pansikol. Nakakil ka. Hala. Wow. Hala. Kana na. Kaluyan sa Ginoo. Mao na ilang kuha, Dai guys. na dadari te. Asa man? Ako nang duha ka buok? Ay, swerte. Thank you, Loret. Thank you, thank. Daghan naman eh. Ana kay Mano, di na ganan si Rose og kuan? ha. Di na ganan si Rose og bao? Aw di ganan may gabilin mo isa da kare men duha sa. Ah, thank you, Doy. Bye-bye. Hoy, bata. Kay boy mo mama ni ani tani. Kay boy mo mama. Naga bot-bot rede ka.